Mag-igmat kita mga kapuso kay padayong magpaulan ang low pressure area sa dakong bahin sa Mindanao inubanan sa epekto sa hanging habagat. Una ang low pressure area nga ulahing nasiplatan sa baybayon sa Giwan Eastern Samar. Wala sab giwala sa pag-asa ang tsansa nga mahimo kining bagyo. Parahin sab nga magpaulan ang southwest monsoon o hanging habagat sa kasadpang bahin sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, makasinati og mga pag-ulan ang Caraga, Davao Region, Northern Mindanao ug Zamboanga Peninsula karong hapon hangtod unyang gabii. Busa paray mag-igmat sa posibleng pagbaha ug landslide.